Crispy kayo. Sige, pag mabait yung nilang gipangit ka. May charm bulaklak na to. Pero tungod sa pag-alalay na Pusong sabaw. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon serye episode 8. Nadita nagsorry sa may C3 Road, Merila, Ubaldo, Laya, Iligan City. Kay naanapod ko na discover nga inspired sa trending karon nga Diwata Paris Overload. For only 99 pesos na kay only rice, only sabaw, og one soft drinks. Anyway mga sir, naadita sa manok sa banga. Dali ra ni tultulon kay naara sa daplin sa kalsada. Subay lang ninyo ang Miguel Obach Elementary School ug naa sa atbang ang manok sa banga. And curious kay ko ani mga sir unsa ning manok sa banga bitaw. May buwan na to unsa ning manok sa banga. Mao din gitawag og manok sa banga kay tanawa gud. Ilang mga manok diyan kay sa banga. Okay. So mao din ning kuan manok sa banga nato no. Ilang manok giluto gud sa banga. Ano siya? Nabiani sa atong banga. Wala ko kapilaw sa luto sa gikan sa banga pero I think lamited kani siya. By the way mga sir, ang ilang manok sa banga kay pre-order. So kung gusto mo tilaw, message lang mo sa ilang Facebook page. But for now, focus lang taan ilang Paris Overload na tag 99 pesos with only rice, only sabaw, and one soft drinks. So, ano ni yung atong beef Paris na to, no? So, dili lang beef Paris lang kundi napos lay bulalo o halang-halang. Naon natin nilang kandi. Alang itong kawali. Pusong sabaw. Dami pun ka. So kung nangita mog Diwata Paris Overload din sa Iligan City, isa ang manok sa banga akong ma-recommend sa inyo mga sir. In fairness, lami pod og timplada, ug okay pod kaayo ang lugar kay medyo dako-dako pod siya. Ug kung gisumhan mo og Paris Overload, ayaw ka balaka kay naapod slice chicken joy nga tag 99 pesos only, na only rice, only sabaw, ug naatay isa ka soft drinks. Asa pa ka na, sulit kayo no. Ug dili lang na mga sir, naapod sila'y bulalo na unlimited rice, unlimited sabaw, og usa ka soft drinks. Grabe na yun ni, puros unli. Sharo lagi, dili ka mabusog. Nindot kayo magbanding sa imong mga friends and family og kinsa pa ng mga higala nimo din na, dalon nimo din, invite nimo di sa manok sa banga kay affordable og lamian pud ang ilang mga pagkaon. Unsa pay langayan mga sir? Suroy og tilawi pud ninyo ang mga lamian na pagkaon din sa manok sa banga. Nagang salamat sa pagtanaw sa atong vlog. Dinilang takutob, amping mo permi, and God bless.